Tomato. Ano ganun sila tomato no? No? Isa. Dan dari pun apa nih siya? Hah? Ano lagi ko an? Ano lagi ko an dahil? Ano na dahil? Mga spices. I'm gonna eat jalapenos. Fresh jalapenos. Fresh jalapeno. Ha? Di nga, palit. What is that? It's a wood. Wood? Oh. Thank you. You're welcome. Ha? Ano ba, pila may mata naman ah? Pila ka buhok? Usa-usa. Pila ka mata naman ah? Saliso. I love you. Nga, kau man. Jalapeno na no? Halo. Di na ako naman ni katunga man ro. Dalo man ko. Mata na din. Sa, sa na pagbasa oy. Saan pa basa? Lockdown. Naglarang liso. Ito man uy. Hindi ko man ani. Muri-muri man siya uy. Pinigain na gini pamati ko ni mga suka ko kay. Nga. Dahil may taguturok na. Di ba putik tanong sa amo ha kay. Kanang kung maingon si papa mananong natama to ko ba dali. Ano naman? Ano naman? Ikaw ba magbuwas daruhan? Papoy bitaw na magtanong no? Ikaw ba magbuwas daruhan? Tara, tara. Nanong natama to gina. Ingat magud ko audio di man no? Oh. Ano na? Dok. Dok? Educational siya. Educational? Ano ilang ko ang dabo? Ano video ulo? Please, dali? Cheetah Prince. Mapuli dahil ka. Ginawa mo ko. Oh, not your real dolphin thing. Ha? Na real dolphin. Oo. Kumain nyo ha, Harvey's? Ha? Di, lanting. Lanting. Ha? Lanting. Ay, ka Harvey? Harvey's ka ako. Harvey? Kuhan. Kasi may kaingon magtuwa mo. Oo. Gusto mo Dili ana magtuwa ka nang ako ay magtuwa. Harvey, lanting. Ay, klaro na siya. Mao na imalagi pang kuan sabot. Tangintis na para umisyon nga magtuwa. Ano na siya? Ano na siya? Nakaning ubon? Ano po muna katman mo tangan. Ay butahan pa rin mo kuan. Hindi ka nang wala nag-asto di para nagawa dili. Ah, Ano ubang or ba yung natulog? Wala na iniso. mao na na. Wala na natulog. Di na lang. Unsa ni Bisaya? Sino na norok na no? Small tomato. Ika lagi kuan kay gidogs man ko. Gamita sa ice cream sa? Ano yung talin niya? Ay oh, katong daguhan ka iday. Ito bang kagahuot? Maka na? Anong kuhol ako ng kaunang di asalam? Sabi na buhol. Nga, kuan. Oh. Kani nga yuto kay kato din napalit na to asam din. Ano ni? Ano na siya? Dengan plastik. Tumintog ya po na. Ay ko man ni. Pabuli ka pa sila. Siguro, siguro. Nya ko kit-kit man ni. Ito na kada diha na sa naa. Ano ba tanda kay? Masin pa rin. Ay, ligo mo na. Kon lagi di kaon. Ako sa anak kay dako na. Kani ba? Kani unsa man ni? Kamati. Kani? Wala gyapon. Atsal. Ah, Ang katong dagkong atsal man na. Mo ba na ikaw na sa ko. pwede may tomatis no? Wala ba nalis akong gibutang. Nawa. Siguro sa tomatis. They are all tomato. Ko ang sampot di.
Wala pag dito. Ha? Nakuan? Palitan na ni sa kulo. Ano? Taran. Ito na. Atsal. Wow, daghan na to. Ano na siya nabaw na oy. Kaon ganis kulo. Di panitan ang ganang niya oh. Boy, sa kulo. Unsa ni tawa-tawa nino? Duha tawa-tawa. Buwak na siya. Namuwak na siya. May bigas.